Uy! Oy, si kumpare. Unsa magibirada na kumpare nga aso-aso man diha? Hala dakong kaldero. Agay. Unsa po kay giluto ani kumpare ay? Adto na ko be. Latay. Kaon tani ba? Kini. Oy, pre. Pre. Oy, pre. Nari ka? Sim- Kalawat mo lagi. Ay, siyempre la agyod din. Murag aso-aso lagi. Galuto ko kuan pre. Kumunting kahoy. Kumuting kahoy. Kumunting kahoy ba? Ayay, murag lami lagi na imong giingon pre nga nagluto kag kamuting kahoy. Oh, lamay ka na yung kamuting kahoy pre. Nya luto na. Hapit na pre kay bukal naman. Basin niya og miingon kag hapit-hapit ha kay na ako miingon kag hapit-hapit kay hadlok kag pangayo ko ba? Mahata ko na pre. Bahin ta ni. Ha? Bahin ta ni kay kabalo man ko nga naniid ko ka sa kuha gyud. Balo ko naar ka di dapit. Naniid ko ka sa kuha gyud mo. Bahin ta ni, bahino na to. Hapit na luto. Ano ka malo nga naniid ko nimo nga wa man ko naniid nimo. Ay, bawaan na tikadaan pre. Mao gina imong style, panidaan gyud ko nimo. So di nan taka am taon ka ay. Nakaagir kay ko dari kay nagtinga ako na aso-aso nga ni iduol ko nimo kay ikaw man ay nag-aso-aso dari ni ay. Abi ko ga litson ka kay aso-aso man. Ito ra ko kamuting kahoy pre kay. Ala kay lami ra ba ng kamuting kahoy pre? Nahukdan mi bugas pre. Ha? Nahukdan mi bugas. Na gyud basta mo tagbugas kamuting kahoy birada gyud ayon. Lami ana. Luto na pre aton ning anon bahinon ni. Naon ta? O sige. Kanada murag gigutom ra ba kurong ko anada. Unon to ni. Ko anada. Murag gigutom ba jud ko kan ko anada. Luto na kana. Basi miya og di pa naluto. Mihar ni. Ha? Mihar ni. Sure ba? Lami ana pre. Uy. Luto na pre. Ha? Ta na gani. Hala ka lami bay. Uy, usa man na. Uy. Kamuti nga. Usa na sagol na nga naman ni kahoy. Mao ingon ako nga kamuting kahoy. Kamuti ug kahoy. Ako. Binuang man na pre. Uy, naon sa? Aw ba? Kamuti ug kahoy. Mao Lala. lungag. Kamuti ug Kamuti. kahoy. Atay asa yaha ka gino pre na isahan ko ni ko abi ko nimo og kuan ka ng balanghoy. Kamuting kahoy gingon ako. Kamuti ug kahoy. Bahin ta pa. Ha? Bahin ta, mahal ng kahoy. Imo na kam Mahal ng kahoy, ako ano yung kamuti. unsa? Hmm. Ada kong binuang na pre. Unsa ano ka pagkaon ng kahoy bitim ng Muha na ako ano. Ako ano yung kamuti. Ha? Ada kong binuang. Ngayon ta? Sige. Ngayon ta? Sige. May gani magpakabahin nimo. Ha? Oh, no. No.